Kini nga pelikula gikutlo gikan sa balaang Biblia. Ang katuyuan ni nga pelikula dili aron pagdani kaninyo nga mopasakop sa bisan unsa nga reliyosong kapunungan kundili aron pagpaamgo sa katawhan nga naglakaw diha sa kangitngit sa dalan sa kamatuoran. Hangad kamo sa langit, kinsay nagbuhat sa kabituonan? Gihutong-hutong niya sila pagbutang o gihatagag tagsa-tagsa kangalan. Wala ka ba di ay mahibalo, ni makadungog nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan maoy nagbuhat sa tibuok kalibutan? Dili matukib ang iyang kahibalo. Busa kang kinsa man ninyo ipakasama ang Dios, usaon-sa man ninyo siya itandi. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ani-anini mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsa gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag sa tao og kinabuhi ug sa tanang butang. Dili nato unaw-naon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Gibuhat sa Dios ang tanang butang. Gibuhat sa Dios ang kahayag ug kangitngit. Gibuhat niya ang kadagatan ug ang yuta, ug gipatubo niya ang balili ug mga kahoy. Gibuhat niya ang adlaw nga mudanag sa kalibutan ug ang bulan muhatag og kahayag panahon sa kagabhion. Gibuhat usab niya ang kabituonan. Gibuhat sa Dios ang laing-laing matang sa mga mananap, mga langgam, isda, mananap ug uban pa nga nagkamang dinhi sa yuta, ang matag usa sumala sa iyang matang. Ug labaw sa tanan, gibuhat sa Dios ang tao sumala sa iyang kaugalingong dagway. Gikan sa abog sa yuta, giumol sa Dios ang lawas sa tao o gihuypan sa makapabuhing gininhawa. Ug ang tao nakabaton o kinabuhi. Gibuhat sa Dios ang lalaki o babae, nga mahimong iyang pinanggang mga anak. O gawas pa nini, gipanalanginan sa Dios ang katawan. Apan ang katawan mirebelde batok sa Dios. Gipili nila nga dili mutahod kaniya umutuman sa iyang mga pulong. Dautan ang ilang binuhatan o mahimong makasasala. Ang Dios nagingon, wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot og ang tanan nahilayo sa Dios. Wala sila masayod sa dalan sa kalinaw tungod kay wala nila ilha ang Dios. Samtang midaghan ang katawhan dinhi sa kalibutan, ang ilang mga kasing-kasing napuno sa tanang matang sa kadautan. Naglunang sila sa tanang matang sa kangilad.
sa pagkadautan, sa pagpatay, sa panag-away, sa paglimbong og sa kalaway. Manlibak sila og nagdinautay sa usag-usa. Nagdumot sila sa Dios. Kakog sa bisyo, mga hambugiro, mapahitason og andakan. Tigmugna silag dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Busa tungod niini nga mga sala ang tanang tao gihukman nga mamatay. Sumala sa balaod sa Dios tapos sa kamatayon, hukman ang tao ug silutan sa walay katapusan didto sa impyerno. Apan ang Dios sa gihapon nahigugma sa katawhan. Nga tungod niya na iyang gipadala ang iyang bugtong